mga pulis ug opisyal sa Regional Public Safety Battalion gipasakaan og sumbong nga murder tungod sa kamatayon sa usa ka police trainee. Usa ka drug pusher na posilan diyang misukol sa mga pulis atol sa buy-bust operation. Usa ka caregiver sa Kuwait mireklamo nga gihimong public ang iyang mga private pictures nga gipost sa Facebook. DTI mipahimangno sa publiko nga magbantay batok sa online shopping. Mga biktima mireklamo adunay depekto ang ilahang nadawat. May ngapon sugbog Kabisayan, 39 ka mga pulis lakip sa unong ka opisyal sa Regional Public Safety Battalion. Gipasakaan og sumbong murder at tubangan sa Fiskaliya. Kini agunay kalambigitan sa kamatayon sa usa ka police training nga nakuryentehan ug namatay samtang gipahigayon ang training. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Alas 10 kaganyang buntag diyang miabot sa botan sa Provincial Prosecutor's Office si Attorney Christopher Ruiz Sr. kuyog ang iyang asawa aron sa pagsangat sa ilang formal nga reklamo batok sa 39 ka mga police officers gikan sa Regional Public Safety Battalion nga ana nahimutang sa lungsod sa Sibunga. Kasong murder ang gipasakan nilang reklamo batok sa mismong head sa RPSB 7 nga si Senior Superintendent Clifford Gayranod, 5 ka mga opisyal ug 33 ka mga police non-commissioned officers kinsa mo'y gitudlong hinungdan sa kamatayon siyang anak nga si Christopher Ruiz Jr. niadtong Hunyo 22 niining tuiga. Matud ni Ruiz, nagtuo siya nga aksidente ang hitabo sa iyang anak dihang nakuryentihan kini. Apan dihang gitun-an niya ang mga pamahayag sa mga kaubang police trainee sa iyang anak, migawas nga gituyo ang pagbutang sa live wire nga mo'y nakaingon sa kamatayon ni Christopher Jr. Ni-rotate na ang station, ni-rotate na ang ilang mga kauban, nakalakaw na sila, gipabilin dito. They stay there for 40 minutes. It's supposed to be, taas na kayo. Gipagawas sila, paggawas nila, diha na ang wire. Alang sa complainant, kung wa lang unta mikooperar ang ubang pulis nga tuwa sa area nga ibutang ang live wire, dili unta sila maapil sa pagpasaka og kasong kriminal. Tataw matud pa nga dunay pagluib sa habig sa mga pulis ngadto sa iyang anak. Okay, without their cooperation, this thing cannot be happen. Kung naalay usang ningingon sila nga ayaw, o gipugngan nila, gibadlong to, gikuha to nila tong wire, di ni mahitabo. Giangko ni Ruiz nga hangtod karon naglisod pa siya sa pagdawat sa gidangatan sa iyang anak kansang damgo ang mamahimong pulis ug abogado sama niya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mangita og win-win solution ang DPWH aron ipadayon ang pag-ayo sa First Mactan Bridge nga dugay nang gipospone. Ang schedule sa pag-ayo gisupak sa mga dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Road stretch for this project. Ipadayon sa Department of Public Works and Highways ang rehabilitation sa First Mactan Bridge nga pipila ka buwan nang nadilatar. Gisugdan na ang ubang mga repair sa tulay nga di manginahanglan og road closure. Gikatakdan nga ilisan ang mga gubaon nga concrete slab sa daan. Gitun-an sa DPWH ang pagpadayon sa proyekto bisan gisupak kini sa madakmayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Usa ka traffic scheme ang giandam sa ilang planning section panahon sa pag-ayo sa Taytayan. Lakip usab nga sabutan ang dagan sa trapiko paingon og gikan sa isla sa Mactan. Now, the scope of work of the rehabilitation work on the bridge would include some works which may not require closing the bridge. But the major scope would require such, no? Ang pag-ayo sa dalan maatul usab sa pagpahigayon sa sinulog og International Eucharistic Congress. Usa sa concern sa mga dakbayan ang nagpadayon nga pag-ayo sa Plaridel Street sa Mandawi City nga nakatampo sa pag-build up sa traffic. Supak usab ang Cebu Traffic Management System sa Lapu-Lapu sa pag-ayo sa First Mactan Bridge hangtod nga di mahuman ang pag-ayo sa Plaridel Street sa Mandawi. Ang problema ra nila karon kung kinsay mo one way paingon bas Mandawi ug sila bay paingon sa mua.
wa pa'y final decision ba. Wala di masugot po sir yun. Ang sir, ang ingon man sir na di ki siya musugot kung i-repair na kung di mahuman ang Plaridel. Gipospone ang pag-ayos sa Taytayan tungod sa epic meetings ug ang kasaulugan sa pista sa syudad sa Lapu-Lapu. Giangkon sa DPWH nga di na nila makabot ang July 2016 nga deadline sa paghuman sa repairs nga gigahinan og 129 million pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. City Engineer's Office sa Dakbayan sa Sugbo nangayo og dugang budget aron mo-hire og mga tawo nga tiglimpyo sa mga sapa ug kanal. Buot usab kini kuha og mga consultants aron mohimo og plano sa drainage system sa Dakbayan. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Midipinsa si City Engineering Head Attorney Jose Mari Poblete sa pagkwestiyon sa konseho sa wala paggamit sa gipangayong budget ni ining 1.5 billion alang sa drainage sa Dakbayan sa Sugbo. Gipasabot ni Poblete nga wa pa nila magamit ang kwarta tungod kay di madali pag-implementar ang project. Ang kwarta nga gigahin naglakip sa pagpalapad ug pagpalawom sa mga kanal ug mga riprap nga himuon. It's not really nga wala tayo na identify project. It's more on dili siguro siya idritso na to implement unless and until klaro ang site nga atong kuan nga in the real meaning of channel improvement ma-implement gid siya, not that the usual one ba nga magpasayon ra nga nita nga dredging nga riprap gamay dire magaan man na siya kagam kios, so dili siya mao. Hangyoon ni Poblete ang konseho nga mukuha og consultancy services alang sa pag-implement sa drainage improvement project sa syudad. Ang consultant tahasan sa paghimo sa mga plano aron masulbad ang problema sa pagbaha sa syudad. Usa sa problema sa drainage system sa syudad mo ang pagpatukod og mga building imabaw sa mga natural nga agianan sa tubig. Mao na akong gisulti nga I will come back to the council for approval nga mo tipak ta na og gamay for hiring consultancy service nga mohimo gyud og pagtuon mo himo sa plano nya mo conduct mga engineering studies, hydrology, and eventually maka-assess makahimo na og costing sa mga channel. Nangayo usab si Poblete og additional 120 million pesos sa 2016 budget aron mag-hire og dugang tawo og mga kahimanan sa ilang engineering department. Ang ilang i-hire tahasan sa paglimpyo sa mga sapa ug kanal sa Dakbayan sa Sugbo nga mahimong labayanan sa basura sa mga mulupyo duol niini. Natay regular nga clean up daily basis. I would say nga minus-minusan po atong problema sa baha kay sige tang himog linya, sige ra sang punuon og basura og mga sel. Subok asa man aging tubig, subok yun. And secondly, through maintenance man god mahibaw-an sa nato nga naa tay mga linya nga angay na pod anon dia ilisdan, repairon ba. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. DTI nagpahimangno sa publiko nga magbinantayon kanunay sa himuong online shopping labi na karong panahon sa Pasko. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Uso na sab karong Christmas season ang online shopping sa mga pumapalit nga way panahon sa pagpalit sa tindahan. Mas convenient alang kanilang mupalit na lang online gamit ang ilang mga credit or debit cards nga mas paspas ug hassle-free. Niusbong karon ng online shopping industry nga maayong matang sa negosyo, mapalokal man o internasyonal. Tungod ini, nabalaka ang Department of Trade and Industry sa pagdaghan sa mga mabiktima sa mga online shopping scams. Giklaruhin ang DTI nga wa pa sila nadawat nga reklamo o na biktima og online shopping scam dinhi sa Sugbo. Gani, pulos mga problema sa pag-deliver og defective products ang nadawat nila nga mga reklamo nga pulos na sato. So far we have called the retailer or the merchant, the online merchant, to a mediation and all were solved. Sa karon, 7 pa lang ka mga reklamo batok sa mga legitimate online sellers o retailers ang ilang nadawat. Mas problema karon ang mga unregistered nga online selling pinaagi sa mga social networking sites. Hangyo sa DTI sa mga online shoppers nga magbinantayon aron di mabiktima sa pagpangilad og identity theft sa card information. Be vigilant. Mura na itong ikuan sa consumer because we cannot also force them not to so be vigilant, make sure that you are protected when you buy online.
Tambag sa DTI ang pag-secure sa cellphone o computer nga gigamit sa online transactions, pag-research sa seller, tarong nga panagsabot sa pagpalit, paggamit og lig-on nga password sa mga online accounts, pagtuon sa katungod sa mga konsumidor, pagsusi sa seguridad sa website ug paghipo sa record sa mga transaksyon. Hangyo sa DTI sa mga unregistered nga mga online sellers nga magparehistro sa DTI. Mahimo raw sa maaksyonan sa DTI ang mga registered sellers ug di kadtong mga kolorom. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka lalaki gireklamo tungod sa pag-post sa Facebook sa mga hubo nga pictures sa iyahang kanhi uyab. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Nagpatabang sa Regional Anti-Cybercrime Office ang 20 anyos nga dalaga. Human gihimong public post ang mga malaway nga private pictures sa iyang maguwang sa kanhi uyab niini. Ang iyang maguwang atua sa Kuwait nagtrabaho isip usa ka caregiver. Nagsugod ni siya, sir, kanang this year gyud niya, then mga November na siya nag-start niya, kanang ganing nakuan lagi si ate kay kuan lagi ang kanang nasura kay dili na siya pwedeng nga mga ingana nga kanang mga cases, mga issues, so ningay siya patabang diri nako nga ako sad na nga isa kog tabang ninyo nga kanang ganing kanang makuan siya nga masulbad na siya nga kaswaba kay naamagoy tendency nga if ever gani nga mahibaw-an na siya sa iyang kanang agency. kanang dili na siya kauli o dili ba kanang sipangan kanang kasuhan ba siya ngadto. Pinaagi sa igsuon, ang biktima mikontak kang Senior Inspector Michael Vertudaso nga hepe sa Regional Anti-Cybercrime Office sa Kapulisan. Matud niini, nagkaila sila og ang lalaki pinaagi sa Facebook ug nagkauyab pinaagi sa chat ug wala pa magkita. Iyang gibuwagan ang lalaki pinaagi sa Facebook, human gihara sa kanhi uyab sa lalaki. Dihang iyang gibuwagan ang lalaki, mihulga kini nga i-post ang iyang mga hubo nga hulagway. Mao na lang iyang nasayran gikan sa iyang mga friends sa Facebook nga migawas ang iyang mga hubo nga pictures. Iyang gisugo ang iyang igsuon sa pagdangop sa bisan asang ahensya sa gobyerno aron makatabang sa iyang problema. Nahatag sa biktima ang password sa iyang account ug karon gusto niya nga ma-deactivate ang iyang account. Anong grabe siya nga makapost o mga naging kuan niya. Like kaysa kung pamakin kay naging wow kayo. Ang gunay ni anam guna ang laki na mo nga kanaganing iniguli daw ni ate kay mukuyog daw na siya. Nya kanaganing kuan daw kanang gusto niya kanang si ate daw sa dili pa makanaganing maabot sa amo adto sa daw sa ila dunggo. So, gi-advise na mo akong maguwa nga ayaw dapat kung uli gani ka panalitan pohon dapat diretso jud ka sa ato. Ayaw jud paghapit-hapit kung gusto kung tarong na siyang lakiha ari na siya diri sa ato. Matud ni Vertudaso nga ilahang hatagan og igong pagtagad ang reklamo ni Hazel. Bisan kung tuwa kini sa laing nasod. Ilang i-request nga i-deactivate ang duha ka account ni Hazel ug muhimo sila sa pakisusi sa pagkatawo sa lalaki nga giilang nagtrabaho sa Camp Aguinaldo. Ang posible nga kaso nga matubangon aning suspect nga wa bata kaila kung kinsa gyud ni is anti-photo and video voyeurism. Mo na nga kaso ang nalapas niya. Karong hapon na deactivate ug dili na makita ang Facebook account sa biktima. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gitunaan pa karon sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang posibilidad sa pagkanselar sa ilang mga klase atol sa duha ka adlaw nga kasaulugan sa Youth Day nga naatol sab sa IEC Week celebration karong Enero. Si Ryan Sorote sa report.
gawas sa pagpangandam sa dakbayan sa Sugbo alang sa 15,000 ka mga delegado sa International Eucharistic Congress sunod tuig, sub-sab ang pagpangandam sa syudad sa Lapu-Lapu sa duha ka adlaw nga panagtakop sa mga kabatanunan nga kabahin sa IEC Week. 5,000 ka mga batanon ang mosalmon sa duha ka adlaw nga kalihukan nga magsugod Enero 27 hangtod 28 kansang mga delegado magikan sa nakadaiyang mga dapit sa nasod. I-house ang libuang mga delegado sa Youth Day sa mga foster parents sa dakbayan. Sa ikaduhang adlaw sa Youth Day, ipahigayon ang highlight sa youth gathering nga mao ang Jericho Walk gikan sa Hoops Dome paingon sa Mandani Day sa dakbayan sa Mandawi. Mao kaning labing gipangandaman sa City Disaster Office tungod sa kadaghan sa mga mubaktas nga moagi pagyud unya sa i-repair nga First Mactan Bridge. Wala pa magid may makad sa detalye nga unsaon nato paghimo ang walk ba kay mo man crucial gud kanang walk kanang diha lang sa Hoops Dome dali ra to na i-manage pero ang pag-walk kay makaapektar na dili lang sa youth makaapektar sa traffic nga sa general public gud. Plano sa mga organizers nga mukog usa ka lane sa Taytayan aron agian sa mga mosalmot sa Jericho Walk nga siguradong makamugna og hugot nga traffic. Gikabalakan sab nga daghan ang matanggong nga mga sakyanan tungod sa taas nga prosesyon. Suportado sa City Disaster Office ang proposal sa Department of Education sa syudad nga i-kanselar ang klase sa maong mga adlaw. Mas mayo sab nga ideklara na lang holiday ang adlaw sa Youth Day aron maminusan ang mga managan nga sakyanan ug maminusan ang traffic sa Lapu-Lapu. Mas mayo holiday siguro o dili in terms nga walay i-declare lang nga walay klase. Para nako okay po siguro kay kung lesser ang movement sa mga estudyante, lesser ang traffic po. But masiguro sa Disaster Office ang seguridad sa mga delegado gikan sa posibleng hulga sa terorismo o mga natural na kalamidad. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sonote, News 5. Masayo ang pagpatrabaho sa Cebu City Medical Center. Kini human gihangyo sa mayor sa syudad ang contractor nga paspasan ang pagpabarog niini. Matud ni Attorney Jose Marie Poblete nga bisan tuod ug adunay problema sa technical nga aspeto apan dali ra kining masulbad kay aduna may detail engineer nga nag-supervise aron mapadali ang pagtukod sa maong tambalanan. Dugang ni Poblete wasad sila problema sa contractor kay aduna man kining igong budget. Gilauman nga sa buwan sa Pebrero karong sunod tuig aduna nay mobarog nga hulma sa CCMC samtang Abril 2017 gilauman sab nga aduna nay bag-ong CCMC. When the mayor requested them to fast track pa more sa ilang accomplishment, I think there was a sort of commitment from the contractor nga by February they will endeavor to complete at least 4 stories na out of the 10 stories, and that's what we are trying to monitor yun karon. Kalbaryo sa mga commuters nga moagi sa lungsod sa Minglanilla hapit nang matapos kini human gipasalig sa mayor sa maong lungsod nga igo na lang nila gipauga ang gipasimentong daan. Sila si Camina de Vistil sa report. Sa di madugay matapos na ang kalbaryo sa mga mobiyahe, gikan og pasulod sa Bagatang Bahin sa Sugbo, tud kay ang dalan sa lungsod sa Minglanilla, nga pila ka buwang naghata og labad sa ulo sa mga computers, hapit na mahuman. Giklaro sa mayor sa maong lungsod, Mayor Elanito Peña, nga nagpauga na lang kini sa mga gipasimentong dalan. Alang sa mayor, di makataronganon nga ibasol kanila ang grabing traffic tungod kay ang Department of Public Works and Highways man mo'y nag-implementar sa road concreting og dili sila. Urang na human na yung nagsimento tanan na kuha na lang katong kada eskina sa katong kapit sa Noiba kuwang sa Tigsilias kasi nagsimento na yung tanan ya magpabot na lang na curing urag next week magian na yun na. Nagbaha sa social networking sites nga Facebook ang hashtag Pray for Minglanilla. Gihulagway sa mga netizens nga ang Minglanilla mo'y traffic capital of the South. Mas nakahatag sab og pagtagad sa kadaghanan ang pagpost sa usa ka Facebook user sa usa ka streamer nga iyang naagian nga nakaplastada diha sa flyover sa Barangay Linaw. Si Mayor Piña nagtuo nga ang iyang kaatbang sa politika mo ay nagpasiugda sa pagbutang sa maong tarpaulin. Apan iyang gipasabot ang publiko nga wa nagpabaya ang gobyerno gani duna sila mga alternative routes nga gipatuman. Ginaginaan malagi pamulitik yan lang ina kay kayo sa hapit ng eleksyon mapunta mo yung lahinana
Kay gamit na akong punta sa pikas, akong nagkasusian, nakasingko pa na, unsa may lang naduwa sa daona. Siya, unsa may lang nahimo. Nga, magkuminta siya ng traffic, nga, dili man sa namong sada, ang kuha man na sa DPWH man na, dito pa, di ayang kasada. Buot usab sa DPWH nga mas madali ang pag-abli sa dan karong Disyembre 10 inay nga karong Disyembre 15. Matod sa buhatan nga anaa na sa curing stage ang proyekto ug gamay na lang og kuwang ini aron maagian na kini sa publiko. But there were many requests, I think, for its suspension, but I told him we have to finish it. Tapos na IPEC and everything, so at least yung binigay niyang December 15, baka much earlier pa. Yes, sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminari Vistil, News 5. Regional Office sa Department of Energy mipasalig sa igong supply sa kuryente karong panahon sa Pasko. Gani ilang gipang lantaw nga stable ang supply sa kuryente hantod sunod tuig apan magsugod ang pagkuwang karong tuig 2017. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Gipasalig sa Department of Energy nga dunay igong supply sa kuryente ang tibuok Central Visayas labi na sa nagsingabot nga Pasko. Si Director Antonio Labios miingon nga karong adlaw lang ang projected capacity sa Visayas miabot og 1,883 megawatts, itandi sa demand nga 1,463 ug reserba nga 420 megawatts. Ang peak demand miabot na og 1,463 megawatts base sa figures nga gihatag kanila sa National Grid Corporation of the Philippines. Normal ang atong situation for December, no? So wala tayo hadlok makuwangan ng kuryente, no? Despite nga ang December daghan man og demand sa kuryente. Mas taas ang demand kung gabi itandi sa adlaw. Malaumon ang DOE nga masustiner sa NGCP ang dagan sa supply sa kuryente sa Region 7 hangtod sunod tuig. Apan sa tuig 2017, posibleng mag-abot na ang demand ug supply sa kuryente tungod sa ubang proyekto nga tukuron dinhi. Pero doon naman tayo mga indicative projects nga we hope nga mag-start na sa 2017, no? So kung saan nga dako na itong projects diri nga coal-fired power plant sa Cebu, ang kining thermal power sa Toledo, which is 300 megawatts in capacity. Una nang gipasalig sa DOE nga bisan ang supply sa kuryente karong sinulog, IEC ug eleksyon, magpabiling stable, gawas na lang kung dunay kalit nga pagaguba sa mga power plant sa Kabisayan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga empleyado sa Kapitolyo o mga district hospitals gipaubo sa training sa Kapitolyo alang sa paghatag og maayong serbisyo. Ang mga training nga gipasiugdahan sa Human Resources Department sa Kapitolyo gihimo nunot sa mga reklamo nga giatubang sa mga hospital. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Tungod sa sunod-sunod nga mga reklamo batok sa mga doktor ug hospital karon, nagtinguha ang Human Resource Office sa Provincial Capital nga makigtagbo sa mga kawani sa LGUs labaw na sa mga district ug provincial hospitals aron subling ipahinumdum kanila ang insaktong pamatasan sa pagigatubang og tawo. Namatikdan sa HR nga daghan na sa mga empleyado ang nakalimot nga isip mga trabahante sa gobyerno angayan silang mopakita og serbisyo nga nahasubay sa civil service laws and rules. Kung adunay mga problema nga mogawas, kinahanglan nato nga buhatan din og action, no, a collaborated action, not just with the PHO, since ang HR would take care of the human resources, so we try to participate also in answering these problems. Gilusad sa Kapitolyo ang Service with the Heart nga trainings alang sa mga kawani sa lalawigan. Pagkakaron, kapina sa 1,000 ka mga kawani ang napaubos sa pagbansay-bansay. Our thrust really is to shape the desired behavior, no, especially on customer service, because that is what public service is all about, to really take care, not just take care, but take care warmly and sincerely of the people. And Sagad sa gipang reklamo sa mga tao karon mao ang di maayo nga serbisyo nga nakuha nila gikan sa mga tambalanan sa Sugbo sama sa Minglanilla ug Tuburan District Hospital. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka pusher na pusilan dihang misukol sa mga pulis atol sa usa ka buy-bust operation. Sa laing operation, laing pusher usab ang nadakpan. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Dulaan sa 200,000 pesos nga shabu ang nasakmit sa duha ka unit sa kapulisan diha sa siyudad sa Lapu-Lapu atol sa gipahigayong buy-bust operation sa managlahing dapit. Unang gironda sa Station 3 sa Lapu-Lapu Police kagahapon sa hapon. Mao ang panimay ni Jade Carlston, abilya nga taga Gunob, Lapu-Lapu City. Siya nakuhaan og 7 ka dagkong pakete sa shabu nga mobalor sa 1,200,000 ka pesos. Suway unta nga musukol si Abilia sa kapulisan apan naunhan siya sa pagpusil ug naigo sa iyang wala nga batang hinungdan nga gidala sa Mactan Doctors Hospital. Declare naman og authority ang ato ang surveyor. Nakit-an man sa ato ang surveyor na umuntong action siyang kuot aning revolver mo to nagiunahan niya og para at neutralize good. Pagkahuman, naigo si Jed Avila, nidagan siya sa sulod sa balay. Moto na, dito na sa sulod sa balay na mo siya na dakpan. Lakip sa nakuha kang Abilia mao ang 22 Paltic revolver nga dunay 2 ka bala ug 1 ka kabhang sa bala. Samtang ang mga sakop sa Criminal Intelligence Branch sa siyudad sa Lapu-Lapu nakasakmit usab og shabu atol sa gipahigayon nila nga buy-bust operation didto sa Sitio Kaisko Ibabaw, Barangay Mactan. 12 ka gagmayng pakete sa shabu ang nasakmit, apil na niini ang 1 ka medium size nga putos. Kwarta nga mao'y iyang halin lakip sa lighter ug gunting. Ang team leader sa CIB sa Lapu-Lapu City Police Office nga si Police Chief Inspector Judith Bisas mibutyag nga human sa ilang pagdakop ni John Ri Aton. Sa miaging buwan migawas sa ilang investigasyon ang pangalan ni Jose Dandy Waminal. Kung ano yung result sa information nga mong nakuha during sa arrest last October kay John Ri Aton during sa among interrogation extract nga si Dandy alias Dandy which later on hibaw na mo yung tinod nga pangalan si Jose Waminal, usap po siya sa mga nagabaligya o illegal nga drogas. Wa direkta nga miangkon si Waminal sa dihang nahinabi sa News 5 apan igo lang siya miingon nga maoro na siya og istorya, pahit og duha, mahig og katuloon. Maoro na siya, unay lain. So magpuginahin siya lang kaginagmay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Happy Friday mga igsoon! Napasika na usab ang labing dako nga Christmas tree sa Dakbayan sa Sugbo nga ginganlan og Tree of Hope. Timaan usab kini sa taas nga Christmas celebration sa Dakbayan. Ania ang report. 5, 4, 3, 2, 1! Nangulo sa pagpasiga sa labing dako nga Christmas tree sa Dakbayan sa Sugbo, silang Cebu City Mayor Michael Rama, Vice Mayor Edgar Labella ug ang mag-asawang Michael ug Amparito Lolier. Gawas sa mabulokon nga disenyo ug mga Christmas lights sa Tree of Hope, milingaw usab sa mga misaksi sa tree lighting ang world-class fireworks nga milanat ug pipila ka minutos. Ang 125-footer nga Christmas tree ang mas taas kun itandi last year tungod sa pagpuno og imahen ni Senyor Santo Niño. Ang pamilyang Luliena ang niako sa pagbabarog sa Christmas tree sa nakalabay nga 15 ka tuig nga ilang gigahinan og kapin sa 1 ka milyon. The other people we want to share what we've earned in our businesses to share with these buanos that there is still hope after all. And I always look at this as the night that the Lord has made. Let's all rejoice and be glad in Him, for we will have Christmas all over Cebu City. Imported pagikan sa Negros region ang 68 anyos nga designer ini nga si Tatay Nonoy. Matud ni Nonoy, susama ra ang disenyo sa Tree of Hope last year gawas sa pagbutang niya og Santo Niño og pagpadugang ini og mga suga. Dunay 5,000 ka mga suga, 25,000 ka mga nagsidlak-sidlak o 500 ka mga dagkong parol. Buot sa pamilyang Lolier nga mahimong inspirasyon sa paglaom ang giant Christmas tree sa mga Sugboanon ug sa mga bisita ni ini. Magpabilin kini sa Fuente Osmeña Circle hangtod sa pagtapos sa International Eucharistic Congress sunod tuig. Inay nga kutob ra kini sa Sinulog.
Gipasigaan na usab sa Kapitolyo ang ilang dakong belen uban ang mamulukong mga dayan-dayan sa compound. Gawas sa mga kalihukan sa Fuente, duna say mga gimmick ang City Hall sa Pasko sa Viorama o Pasko sa Carbon nga matag tuig nang aging buhaton. Og mao kadto langkob sa atong live news karong hapon alang sa walay katapusang mga chikas o balik ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawkot Serra ang atong word of the day nagkanayon. Honesty is just a policy. Agay. But it's actually the best policy. Exactly. Which each one of us should instill and practice. So ano mo honest bang tao? Well, Labi na that's sa itong mga kandidato karong ipadayag silang intensyon. well, you will never really know. That's why it has to come from you. So, okay. Eventually, if you're hiding, ingon maksud sila na walay asong makumkum. Gawas ra gyud, no? Yes. Today is Friday. Tomorrow is a weekend. Have a good weekend, Have everyone. a good weekend. And Chris, kailan lang kaadlaw sa Pasko, Glenn? 21 days. 21 days. Mao ka to mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Action!